Happy Teacher's Day sa mga ma'am nga nahimong ikaduhang inahan sa atong mga anak. Buntag ninyong tanan guys, ako na po ni Jejin Burst. Welcome back sa mga vlog. Karon guys, October 5 na adlaw sa Merkulis, Teacher's Day. Happy Teacher's Day sa mga ma'am, sa mga ikaduhang inahan sa atang mga anak. Happy Teacher's Day ninyong tanan sa tanang maestra. Yun na po na itong BMW. BMW, mugod. Ano kabayo? Para ganahan pod manakay mga chicks ba, limpyo. Kaya mo dyan nagipangitas mga chicks, limpyo. Limpyong tricycle, gwapo nga driver, perfect. Mangusnot di ay. Hindi perfect. Oh. Siyar si mama dyan na mali. Hindi rasa ko. Kuwang sa timirian mapiso. Kuwang sa piso kay 21 man tayo diyang bayaran dyan. Kuwang sa piso. Diyang kaping mais. Sinunog na kape. Ako, kay kaping humay niya ako, be. Ako, be, kaping humay. Daraga mong gi. Ngat ni Junjun gapon guys. Kapadya sa magitas liya. Ano ka ng suka nga naisili. Pero ako kagwantas sa usawan kaya ka hang mamaak sa simod. Eko, lami kayo sa ipagamay. Guys, bahaw. Pritong itlog. Hala, hagsudan din giyon na pa din na mainit. Sitansar na pork ko na ni guys. Ang giluto gabi eh. Ang giinit. Hilig man na siya magkuhan guys. Magtuluto. Huwag magani, magluto gani ko na siya kuhan. Spaghetti para silang iskilahan kay kukiri man na siya ang kuhan guys. Nakuha. Gipili ni siya ang hilig. Hilig man siya magtuluto. Sweet and sour na pork kuno ni dyan giluto gabi mo din ni dyan pagkabisihan gabi ang tikangkang man mingkoy tanawag pa ang mingkoy di dyan gibuhat Umukaglawas na nga power imo nang hinimo? Unsa na imong gihimo? Papier Mo na dyan ihatag sa ijang kwan guys dyan ma'am ipahimo ang make tanawag kuno natin sa ni dyan gihimo da guys Dijang ini mo, para kuno ni si Jang ma'am. Luyak man din usap. Na si Jay Kuan. Cake. Kalaka. Ano manggawiran? Gando. Jar baninggi. Paning kamo tagbuhat gabi do gayar ba si Jag natug di dyan ni. Namalit na siya cake gahapon. Ako na ijang ihatag si Jang ikaduhang mama. Lab na ni dyan ni Jang ma'am. Kasing lab po ni dyan ako. Nang ganun di Mr. Lab ni Jang ma'am. Kaya pinangga mapod siya si Jang ma'am. Mga taga ni dyan flowers sukan guys. Okay. Na guys, nainit na nahagi dyan giluto nga sweet and sour na pork. No na dyan nga sudanon. Asa imong kanon gi karing bahaw o bagong luto? Bahaw ra ko na dyan kanon. Magbutang tagkuan guys si dyan bawnon. Magbawon man na siya kay kapudya naman na siya muli. Karang gamay ra na tibutang kay maitok ra ba daghanog butang. Sakto na pabugnawon sa usa takliban. Happy Teacher's Day day sa tanang teacher. Sa Ijahang kuan nga na teacher na. Tita. Mungusnod na pod. Karon bagong uyab na teacher na. Great. Di ko. Ayos ko. Ngano ba di ay? Nakaraan man pas ispas mo nagingan. Pila ra goy pag-grade? Mga upat ka buk teacher. Happy Teacher's Day. Ngano mo katawa man ka? Dia. Ngano mo man ka nga? Natural naman na mga kaagi, mga kauyaban. Upat ka buk bito ben maestra na. Happy Teacher's Day daw sa upat ka maestra na. Tamo kanyo. Huh? Gikilig pagyapon sa hantod karon. Ano lagi pamislit. Pero rabay pagingan mama happy Teacher's Day. Nakajungit-jungit na ko.
Natanawa na sa depan. Nasa depan siya. Sabi, mag-init lang ako, kayo lang ako. Ha? Kape ko brown. Pila man isa? 7. Ay sukli. Di pa man daw ang teachers di karon kano sa di ay? Hanggang anong nag-teachers di na lagi mo, mga tag lagi mo buwak, okay, di pa magkaroon. Asa may buwak dala niya? Nadana, isang ini mo. Di ah. Di mo na lagi, ni gamay na ako ni Be. Di man na mauwagi mo, jamal makakagiya na. Hala, di akong gisuot, giyo. Muna ijang bilaran gabi, nag mo siya. Muna yung irigalo sa iyang ma'am. Oh, kani yung cake. Mga nung advance sa gilang teachers day, karon bag teachers day? Tingin ito yung maestra, kaya tagara ko si 55. Nga, kaya pasasaway man ka. Darag kuan guys, jang cake. Gitangtang nas kuan guys, karton, kaya di man muarang sa kuan, refrigerator og na karton. Di dyan ka buskout di ay, di mga kamo magikot-hikot. Nga na, naglibog na siya sa pagkakot. Nalak na. Kaktig pinalaso. Kala mo, trabaho ko sa Goldilocks. Sakto dili. Bog na mao ba na pagkalaso? Tayo sa akin, nakalimot ko sa to. Basta kay malaso? Tayo saan ang paglaso? Ang sila ko na. Kaya na guys, ang kuan guys, cake. Para sa ikaduhang inahan ni Gian. Mayag-yag ba? Ayun, yung stress oh. Sa una, umihatag-hatag og cake sa maestra. Gamarang ihatag, mamuharamig bumbil og disi nga buwak og rose sa garden. May manghatag sa muang ma'am. Bumbil, lupit ito na. Kasagara bumbil. Karon sosyal na. Sosyal na kayo. Dako kay gato. Ang gatas di ay, pa na mainom. Dari ra ko maglingkod-lingkod. Di ba dyan padlimay mong maestra? Di lalimay. Magtudlog karang daghana kaadjong anak. Pinagkanang magtudlog. Nursery, grade 1. Kanang kinder. Naisip tayo. Maginailisod ka jo tudluan. Kani yung mga batang gagmay pa, mayroong lisira ka nang maghihilak pa ba? Nang bidyaan pag inahan, maghilak pa, magkabuang-buang pa kagamam sa mga estudyante. Dapat nga na imong suoton mag-drive para nga na pirmi para neat ba? Oh, grabe ito raw sinutan dahil ka. Magsuot kag puti. Puti pirmi. Ingnon pa lang ko ilis-ilis, may puro lang po. Maglik magainag way ilis-ilis, dugwa go ilis-ilis mabulingit gud ka. Kay puti gud na. Nga na nakadlaw. Hindi po na ko ganang kong puti kay init. Ang ako lang kanang sa karsada bay nigul ihugaw kay diri oh. Kanang abog siguro. Niloy kay tigla bagot, nikos-kos. Para ganado pud man na kay pasahero ba nga ag driver gwapo humot ni tanawon. Kasi dapat gusto ninyong driver dahil nakatoksido, kumplito, nakaslap, ka-Amerikana. Naka-formal na po nila. Iya tapos kuan. Mumugos ko kay formal nga sa nila. Gusto dra ba kayo mong Pilipino, ba kay basta ibilin to libro dira nung kapasudlon. Wakay daily bayo, wakay dalang libro pa. Agay gi. Wala pa sila reds? Ginsa naman ang Wala sila. tanawar ag buwak. Ha? Sus magsuot mo ng sapatos mo ra pa magkurat sa uy. Nabungkag naman nagiyan. Buwak. Luoy laman na natuwad na. Magsuot ra sapatos rang luhaga gud. Pangapitan pa ng buwak. Buwak ni mo. Sabag. Wala ni boy. Yung bagay yung buwak ng mga pipi. Agi mo ang mga buwak ginangagusot na tugi. Yung bag. Nangagusot na to imong buwak imo magisaksak sa bag. Nansang bata nga mauwa mo mo bitbit og buwak. Gisot isang bag isaksak.
A few moments later. Yes, John guys, ining uli. Nara dito sa karsada siguro 3 kilo sa gibilin. Kanay dyan bit-bit. Seryoso pa ko nung naglakaw. Ba't ganyan ka? Minsan na. Alabas rin ba kayo? Sabon. Alam, daghan kayo sabon na, be. Nunin rin sobra, be. Kailan may ikaw ginanunan, be. Ah, sabon na ginananan. Tanaw lang. Sabon na po. Nasa kurang. Minsan maningaban. Mahulog! Oo. Isda, kamunggay, ug pan. Uy, tanglad, be. Uy, tanglad. Mukira na may sibuyas. Kawar, makakawalan ko. Nasaan ko? Balik na ka? Yes, ma'am. Akong tubig, ma'am, nabili. Ay. Nakibit-bit nga tubig ganina, kang nakita. Naday. Kuha na, kayo makakawalan mo. Oo. Tari mo, mga animal. Mga animal. Labas ka naman, ha? Ito na siya guys, nibalik na. Higurang nagkatudaring kuan. Sudan. Kamunggay. Isda. Dari man ko ga. Inam-inam ko kuan guys. Init. Hananing lutoon karon. Luto sa ko guys. Sa sari nga lutoon ring. Gani John nga kuan. Sudan. Daris mama na no sa iyang labas. Luto sa ko guys. Lekuan mapandisal. Ya, pan. Magluto para ba ko ma? Isda og sabon kuno ni o kanang inunan kuan man ni siya ma isda nga tamarong. Sabaw laman tagamay. Diyan sibuyas harang kadag ko na lagri sibuyas nga Bisaya. Dagko nag mga sibuyas. Diyan kamunggay arapang kaprisko. Ang paborito nga kamunggay arapang kaprisko bago pa siguro ning kutlo. Hinaga kuan pa. Gaduga pa. Magluto sa ko guys. Ning dali og luto kay may pamahaw ni mama na mainit rami. Ganiha. Magluto sa ako diyan makita-kita ra tanja. Na guys, naluto na guys sagang sinabaw nga isda nga gibutangan og kuan. Kamunggay. Luto na. Ano nang gihaon kay ang gipuli ang kuan ninunan. Diyan ginunan. Luto na pag inilunan. Yaning pilit nga daw sa kamunggay. Guys, sagahang giluto inilunan og sinabaw nga isda nga nay kamunggay. Diyan guys, maligo sa ako guys. Maligo sa ako na sa akong mamahaw. Gusto po na mainit ko ganina. Maligo sa ako.